Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Unsa ikaw karon, ikaw mauunya, kay ang gipugas mo maani mo ugma. Pili ang dalan, subayin mo, aron di ka magpasul sa kaugmaon mo. Dangkong langit mo, panganoy mo, langit mo nagalipay, maangkon mo. Kahadlok na wala, bahiran ang luha, kasubanan maharaw ang tanan. Tanawang panahon, pulos kalisdanan, kini ang ilhanan, tapuson ang tanan. Pangandam ng daan, ikaw magahukman, langit ba ang mapuyan o sa kalaglagan? Dangkong langit mo, panganoy mo, langit mo nagalipay, maangkon mo. Kahadlok na wala, bahiran ang luha, kasubanan maharaw ang tanan. Usa ikaw karon, magmapadayonon, tanang kaluyahon, imong paghuwag tangon. Higala igsuon, magmapadayonon, aron ako maangkon, kalipay nga lulong. Dangkong langit mo, panganoy mo, langit mo nagalipay, maangkon mo. Kahadlok na wala, bahiran ang luha, kasubanan maharaw ang tanan. Dangkong langit mo, panganoy mo, langit mo nagalipay, maangkon mo.
subanalahana ang tanan. Maayong buntag sa tanan nga naminaw ni ining taknaa. Salamat sa atong buhi nga Dios sa iyang pagtugot kanato sa lain na usab nga higayon alang sa pagtuon sa balaang kasulatan. Ang Ginoo ang maantigo nga mopanalangin sa inyong mga kinabuhi tungod sa inyong pagtinguha sa pagkat-on pinaagi sa pagpatalingog sa iyang mga pulong. Sa gihapon kini ang inyong higalaw igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Kini atong tunan karon usa kini sa makakutaw sa atong panghuna-huna. Ug kung makabati ta niini, mawad-an ta og gana sa nagsulti ug nga mauray ikasuko nato. Unsa man kining gitawag sa English nga double-minded. Double-minded o duhay pangutok. Way klaro ba kay gikasabot na gud gahapon ja pagkakaron na utro naman pod. Libugon ikasabot nila pa. Bitaw wala kitay arang mahimo og kung gianak ka ng tawhana nga ingon na ni ana ang dagan sa iyang panghuna-huna. Usahay pod makabati ta nga naay mo ingon nga okay ra man good. Kaloy-an ra tas Ginoo makasabot lagi ang Ginoo nimo igsuon. Hinuon wala pod kitay katakos nga mo question sa Ginoo kay wala ta masayod sa iyang mga panghuna-huna usab ngadto og alang sa matag usa kanato. Apan ang balaang kasulatan gipahimutang kini aron sa paggiya kanato. Ug ang libro sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 8 nagsulti nga nagingon dito ang tawo nga may duha ka huna-huna maduha-duhaon sa tanan niya nga mga paagi. A double-minded man is unstable in all his ways, and he never knows what to do. Unstable, buot pasabot, pautro-utro, paling-paling, libugon pabag-o-bag-o. Ug mao nga, maglatagaw ang atong hunahuna ug makapangutana ta nga unsa ka sayon. Alang ni Satanas ang paglitag sa usa ka Kristohanon ngadto sa pagbahin sa panghuna-huna ug sa kasing-kasing sa tao aron nga magkawatak-watak ang atensyon o ang mga prioridad ni ana nga Kristohanon. Kining double-minded o duhay pangutok usa kini ka huna-huna nga nakasentro diha kang Kristo ug ngadto usab sa bisan unsa pod o kang bisan kinsa. Panghuna-huna nga nabahin, nagbalik-balik atras abanti way klaro pabag-o-bag-o. Ang tao nga double-minded ug kung maghimo ka na siya og desisyon, malamang og kasagaran sayop o pakyas ang iyang mabuhat nga desisyon. Pag-abot pod sa iyang pagtuo og relasyon sa Ginoo, usahay init kini sa pag-alagad sa Ginoo. Kanunay simba, kanunay sayo ug walay absent ja. Pagkasunod buwan, nagluya. Walay simba-simba, wala lang god pero nakatambong si Jesus hantak og sabong. Og nagingon ang Ginoo dito sa libro sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 15 ug 16 nga nagingon dito ang Ginoo, nailako ang imong mga buhat nga ikaw dili mabugnaw ug dili usab mainit. Buot ko unta nga magmabugnaw ka kun magmainit. Apan ka ikaw mainit-init ug dili mabugnaw ug dili mainit, igasuka ko ikaw sa akong baba. So kinahanglan nga ato kining hinumduman kining mga pulong ni Ginoong Hesus. Kay sa atong panahon karon, ania na kita sa pinakagrabing panahon sa pagtulunan mahitungod sa Biblia. Ug kung mosulod ka sa YouTube, pagkadaghan ang mga nagklase-klase nga mga pagtulunan mahitungod sa Biblia, ilabi na mahitungod sa propesya o end times. Miabot na ang panahon nga malibog na ka ug kung sikin sa jud ang nagsulti jud sa tinud-anay. Mao nga og kung naagani ko makita sa Facebook nga medyo agresibo sa pagpost og mga nagklase-klase nga mga pagtulunan mahitungod sa Biblia, dili ko makapasagad. Musulti jud ko nga dili jud ta basta-basta nga mutuo sa mga wali nga atong makita sa YouTube o sa internet o sa Facebook, ilabi na og kung wala kita makaila ni ana mga tawhana nga nagwali.
mas maayo pa nga magbasa jud ta sa atong Biblia ug nga mangayo ta og tabang sa mga kaigsuonan nato ug sa pastor, atong pastor nga atong mga kailaba o mga pastor sa laing simbahan o pundok ug nga kinahanglan usab nga magbaton jud ta og panghuna-huna nga abli o open mind sa tanan nga atong mabatian. Palutson nato sa pikas natong daunggan ang atong mga mabatian ng mga pagtulunan ug dawato nato ang mga pagtulunan nga nahiuyon sa balaang kasulatan hangtod nga ang balaang espiritu ang magagiya kanato sa insakto nga pagsabot. So sama ra kini sa sitwasyon ba nga mag-post ka sa Facebook nga gisakitan ka sa imong tiyan, okay? Example ra kini. Pagkataod-taod makabasa ka og mga comments og suggestions kung unsa kuno dapat ang imong i-take nga medisina or unsay angay imno nimo nga tambal. Ang nahitabo nga ang tanan nimo nga mga friends sa Facebook sakalit nahimo sila nga mga doctors og nurses og nahimo sila mga therapists og psychologists, o di ba? So kung ibutang nato nga gibuhat nimo ang tanan nga ilang gisulti og gitumar nimo ang tanan nga ilang gisuggest, unsa may mahitabo nimo? Magrabihan hinuon ka sa imong sakit. Okay ra tingali og dili ka mamatay og kalit. So mao nga sa tinuod jud nga doktor ta mo muduol nga doktor ba nga naay clinic o hospital ra jud ta nga adto ta nila mangutana. Don't get me wrong, kay usahay pod okay ra man nga mutumar ta og tambal over the counter, di ba? So kasagaran sa mga pagtulunan karon sa mga bag-ong guwa nga mga simbahan o mga pundok-pundok ug labi na jud sa internet, nakasentro ang ilang mga pagtulunan mahitungod lamang sa sitwasyon sa imong kinabuhi, sa unsay imong angay nga buhaton aron nga mahayahay ka sa kinabuhi. Pagtulunan ba nga mahitungod sa kauswagan, pagkadato, kabaskog, kaharuhay ug uban pa. Mao kini ang gitawag nga prosperity gospel. Tudluan pa kaunsaon nimo pag-claim sa imong blessings kuno. Si Apostol Pablo mismo iyang gipasidan-an o gitambagan si Timoteo nga kinahanglan nga magkugi ug mangandam si Timoteo kay nagingon si Apostol Pablo kang Timoteo dito sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 3 ingon si Pablo, kay moabot ang panahon nga dili sila mulahutay sa maayong pagtulunan, kun dili nga samay mga dalunggan nga gikatlan, magatigom sila sa ilang kaugalingon og mga magtutudlo uyon sa ilang mga kailibgon. But pasabot nga moabot ang panahon nga ang mga tao na mismo ang magbuot sa ilang pastor kung unsay gusto nila nga iwali sa pastor. Mga igsoon po gigala, nahitabo na kini mga igsoon. Niana ni sa atong panahon karon. Ang mga bagong pastor karon magmakuli na kini sila nga muhatag og pagtulunan mahitungod sa pagkamatarong ug sa pagkabalaan tungod kay jutay na lang ang makadawat niini nga mga pagtulunan sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Ug nasayod kini mga bagong pastor karon nga ug kung iwali nila ang pagkamatarong ug ang pagkabalaan, mahadlok sila nga mahubsan ang ilang mga panudlanan o offering box ug kung dili nila duyan-duyanon ang kahuyangon sa mga tao. Kay ngano kay mag-uol kini sila nga mga pastor og kung makulangan ang ilang salapianon nga kahinguhaan alang sa maintenance sa ilang social lifestyle. Kay og nakautang sila og sakinan. So kinahanglan nga dili nila biklon ang mga membro aron nga naay offering kanunay. Maigsoon ko gigala ug kung atong ipadaplin kini nga mando ni Ginoong Hesus, maalaot kita sa katapusan. Ang Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 14 nagingon, paninguhaan ninyo ang pakigdait sa tanang mga tao ug ang pagkabalaan nga kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Dito pod sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 5 bersikulo 8 nagingon si Ginoong Hesus,
mismo. Bulahan ang mga maputli ug kasing-kasing kay sila makakita sa Dios dinhi sa kalibutan. Sa tanan nato nga transaction, sama sa pag-renew og lisensya o mo-apply ka og benepisyo, maningkamot jud ta nga makumpleto ang atong mga papilis o dokumento usa ta nga mulakaw para mo apply kay aron lagi nga sigurado jud nga maaprubahan ta dajon ug nga dili na ta magbalik-balik, di ba? Pero unsaon man nato og kung dili ta andam inigbalik sa Ginoo? Kini ra ba nga pagbalik sa Ginoo kay last ug final return na kini? Kining pipila ka mga ehemplo nga atong hisgutan dinhi karon mao kini ang gamhanan nga mga pamaagi ni Satanas aron sa paglingla ug sa pagpangilad sa mga tao ilabi na sa mga Kristohanon. Ug mao lagi nga unsaon jud kasayon alang ni Satanas ang paglit-ag sa usa ka Kristohanon ngadto sa pagbahin sa panghunahuna ug sa kasing-kasing sa tao aron nga magkawatak-watak ang atensyon ug ang mga prioridad ni ana nga Kristohanon. Ug pinaagi niini nga ilad sa yawa ang kadaghanan kanato nagtuo nga insakto kini. Kini mga pagtulunan sa mga pundok-pundok karon nakapuli na kini sa pagtulunan nga gikan jud sa balaang kasulatan. Ang pagtulunan sa mga pundok nahimo na kini nga babag sa pagtubo diha sa tinuod nga pagtuo ug nga nakabahin kini sa mga panghuna-huna ug kasing-kasing sa mga tao ug nakapabulag ug nakapagubot sa atong relasyon sa matag usa kay ngano magdinautay ang matag usa pundok batok sa pundok. Kay og baptist gani ang usa moingon ang usa nga sayop ang pagtulunan sa mga Pentekostal. Ug kung Pentekostal pud ang usa ka tawo, moingon pod nga sayop ang pagtulunan sa mga Baptist. Ug kung Katoliko man o Sabadista o pud ang uban parehas ra ang problema. Kay sila pud kuno ang insakto. Ug tungod kay nagtuo man kini sila nga sila ang insakto, lisdan na kini sila nga muangkon sa kasaypanan o sayop nga pagtulunan. Aduna pud uban nga mga simbahan nga moingon, alegre dito sa among simbahan, daghan mi og activities na ay libreng pasnak adto mo didto tambong. Litag kini sa yawa mga igsoon ug higala aron nga ang kadaghanan maimpyerno kauban sa yawa. Aduna usab mga panimalay karon o pamilya nga og mga ginikanan nga nangalagad sila sa Ginoo. Gi-consider nila nga si Kristo ang naghari sa ilang taliwala, sa ilang panimalay. Apan ang tinuod jud nga ang mas importante alang kanila dili ang Ginoo. Ang mas importante alang kanila mao ang ilang mga anak. Mas importante alang kanila ang ilang trabaho o negosyo o kabtangan. Igsoon ko higala paminaw. Ug kung gitanduan na nimo si Ginoong Hesus, pinaagi sa imong pagdawat niya ingon nga imong Diyos ug manluluwas, gibayran na ka ug napalit na ka ug ang gibayad mao ang madugo nga sakripisyo nga kamatayon dito sa Cross Kalbaryo. Busa ang imong responsibilidad mao ang pag-ila ug pagtahod ug paghatag ug importansya sa ning palit nimo nga mao si Ginoong Hesus. Buot pasabot nga tagaan nimo og panahon ug oras ang nagpalit nimo gikan sa kadaot sa imong kalag pinagi sa pagbasa sa iyang mga pulong ug sa pakigistorya ngadto sa Ginoo pinaagi sa imong pagampo. Buot pasabot nga ihalad nimo ang imong kinabuhi, lakip na ang imong mga talento ngadto sa Ginoo ug sa Ginoo lamang. Ayaw kang Satanas, hatagi og importansya ang Ginoo. Ikaduha na ang imong mga anak o imong asawa o bana o ginikanan o igsoon og trabaho o guban pa. Ang 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 23 nagingon, sa usa ka bili gipalit kamo, dili kamo man nagpaulipon sa mga tao. Dito po sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 20 nagingon si Apostol Pablo, kay pinalit kamo sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Adunay daghan nga mga nagtawag sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon sila. Apan anaa sila sa kaguliyang sa ilang salabutan o wala sila'y arang espirituhanon nga panabot o salabutan.
Wala kini sila makabaton og klaro nga pagsabot kung si kinsa man jud ang angay nila nga alagaran o halaran sa ilang mga talento, ang yawa ba o ang Ginoo. Pinagi sa ilang talento sa pagkanta o sa pagtugtog og mga instrumento. Sa panahon sa Domingo, makita nimo sila nga tuwa sila sa simbahan, mitugtog sa gitara o drums o keyboard ug mihalad og kanta alang sa Ginoo kauban sa mga backup singers sa worship team ug nagsong lead ba hinuon kana. Apan sa adlaw nga Lunes hangtod Biyernes o Sabado, tuwa sila sa dapit sa kahilayan, tuwa didto mikanta og kalibutanon, mitugtog og kalibutanon nga musika, nag-alagad og naghalad sa ilang mga tingog ug talento, atubangan sa mga immoralidad nga naghudya ka bahakak sa kailibgon sa unod ug sa tiyan. Gitanduan nila si Ginoong Hesus ug mao nga gitawag nila ang ilang mga kaugalingon nga mga Kristohanon ug nga gidalapod nila ang ngalan sa usa ka iglesia. Apan gibalibaran nila ang pagsunod sa mando ug mga pulong ni Ginoong Hesus nga mao ang pagkinabuhi diha sa pagkamatarong ug sa pagkabalaan. Si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo 6:24 nang ingon si Ginoong Hesus, walay bisan kinsa nga arang makaalagad sa duha ka agalon, kay magadumot siya sa usa ug mahigugma sa usa. Kung magadapig bahinuon sa usa ug magatamay sa usa, dili ka mo makahimo sa pag-alagad sa Dios ug sa mga bahandi. Kini nga bahin sa kasulatan, wala kini maghisgot mahitungod sa physical nga agalon sa trabaho. Mahitungod kini sa kahimtang sa imong kasing-kasing og hunahuna. Ang imong gibati nga devotion og interest, dili pwede nga mahigugma ka sa usa, magluib ka sa usa. Ug mas dili pwede nga imong baylo-bayloon silang duha. So si kinsa man jud ang imong gialagaran, si kinsa man jud ang imong gipasidunggan o gihalaran sa imong mga talento, ang Dios ba nga maoy naghatag ni ana o ang yawa nga kaaway sa Dios? Maigsoon ko gigala og kung gidawat na nimo ang kapasayloanan sa imong mga sala pinagi sa madugong sakripisyo nga kamatayon ni Ginoong Hesus, apan nagdumili ka og nga gibalibaran nimo ang pagsunod sa mando og mga pulong sa atong Ginoo, ang silot nga imong madawat mas dako pa ug mas bugat pa kaysa wala nimo dawata si Ginoong Hesus. Ang Hebrehanon Kapitulo 10 versikulo 26 nagingon, kung magpakasala kita sa tinuyuan sa human tama dawat ang pag-ila sa kamatuoran, wala nay halad tungod sa mga sala. 27. Apan usa ka makalilisang nga paghulat sa paghukom ug usa ka kabangis sa kalayo nga magalamoy sa mga kaaway. 29. Daw unsa ba kalabing mabugat nga silot huna-hunaan ninyo ang angay igasilot ngadtong nakayatak sa anak sa Dios ug nag-isip nga butang nga bastos ang dugo sa tugon nga nagbalaan kaniya ug nakapanamastamas sa espiritu sa grasya. Sa politika gani no, mupili ka og si kinsa ang imong gusto nga modaog sa eleksyon ug maoy mo dumala sa administrasyon. Sa panahon sa pangumpanya, imo kini siya nga suportahan, imo kini siya nga i-promote, imo kini siya nga sundugon ug subay-subayon ang iyang mga programa ug plataporma o agenda tubangan sa mga tao, di ba? Makig-away pagani siguro ka sa uban nga wala o dili mo suporta, dili mo buto sa imong manok. Maghinulga ay pa mo sa kamatay. Naapuduban nga og dili butuhan ng ilang kandidato, ilang hulgaon ang ilang mga saop nga laruton ang balay sa dili mo buto sa waong kandidato, tangtangon ang ngalan sa listahan sa mga benepisyo. Sa samang paagi, ug kung gitanduan nimo si Ginoong Hesus ug nga gitawag nimo ang imong kaugalingon nga Kristohanon ka, ngano man nga balibaran man nimo ang pagsunod sa mando og mga pulong sa Ginoo, ngano nga luiban man nimo ang Ginoo, kinsa man jud ang nanag-iya sa imong kasing-kasing ug hunahuna, si Ginoong Hesus o ang yawa? Mao gani nga nagsulti si Ginoong Hesus mismo sa Lucas Kapitulo 6 versikulo 46, ingon si Ginoong Hesus, nganong nagatawag kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili kamo magabuhat sa akong ginaingon?
Madomingo tuwa sa simbahan. Apilog kanta sa mga backup. Apilog tukar sa instrumento alang sa pagsimba. Apan sa lain nga adlaw, tuwa usab ning kanta ning tukar sa kalibutan at tubangan sa mga immorals. Maison ko higala, delikado kining duha ang agalon o duha ang huna-huna o duha ang kasing-kasing. Alang sa mga matinud-anon, kinahanglan nga likayan kini silang mga tawhana, aron nga dili ikaw ug ako matakdan, dili ikaw mamansahan nila kay masayang ang imong mga kahago sa imong pagtuo alang sa imong giandaman nga mao ang pag-abot sa adlaw sa kalit nga pagbalik sa tong Ginoong Hesus. Si Apostol Pablo nagsulti kang Timoteo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 5 nagyon siya, likayan nato kini silang mga tawhana kay sa katapos sa mga adlaw dito sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 16 nagsulti ang Ginoo, igasuka kini sila gikan sa iyang baba, isalikway kini sila sa Dios. Di ba faithful man ta nga mukaon katulo sa usa ka adlaw aron nga naatay kusog, di ba? Masuko paganita og dili ta salinan og sudan, busa sa samang paagi kinahanglan jud nga magmaminatud-on kita diha sa pagtuon og pagbasa sa balaang kasulatan sa hinungdan nga aron dili kita malimbungan sa yawa nga busy kaadyo aron sa pagbahin-bahin sa atong mga hunahuna og kasing-kasing. Timaan ninyo kining bersikulo sa Salmo 119 bersikulo 11 nga nagingon, sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong aron dili ako makasala batok kanimo. Magampo kita, Diyos nga makagagahom sa nga tanan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, salamat sa imong pagatiman kanamo. Andam kami nga mudawat sa among mga kaluyahon ug nga wala kami arang nga kahibalo sa imong pagka-Dios. Apan nagpasalamat kami tungod kay nakakaplag kami ug amahan. Nakakaplag kami og manluluwas ug nakakaplag kami og magbalantay nga kanunay andam nga muagak ug mupasaylo sa among mga kalapasan. Tulira ang among mga panghuna-huna ug pagbati nga sa kanunay mahimaya ikaw sa among mga kinabuhi sa tanan namong pagabuhaton sa tanang adlaw. Matarong ug balaan ka nga Dios nga takos sa among mga pagdaig ug pasalamat, ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop ang kaibado kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritung anon dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanang Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace.
Jesus.